Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Ba't yun sa dautang Reyna si Reyna Santan? Humanugatag ini sa iyang kuruna, day. Dalawa ko'y mahimo to. Mamatay lang ta kung matuta dito. Kinahangling may gahom ta. Pero asam tagahom, ha? Ligay, nausam ka, ha? To, ang ako sa katiil, nihubag na sa... Ligay, misamot ka daga ng imong mga butoy-butoy. Ligay! Ligay! Toto! Dili na ko ba ito na bagusan ako katiil? Sakit kayo! Uy, may bibutoy sa imong tiil, Ligay. Toto! Iyak ka na mo ka sa kinig tubig, God. Toto! Hawa na ko mahimo rin luwasan sila lang mga kaubanan na to. Ligay, tambali sa imong pirlas ang imong butoy-butoy. Ato na nagisuwayan. Pero way ikong gawang ang puting perla sa araw na yun akong sakit. Ligay, nausam mo ka. Nalupog na magagadiha. Toto, tukod kayo. Ayaw pagtugi kaya? Ayaw! Uy! Unsa may akong buhaton? Sulti ko kung unsa! Nigay! Unsa man ni Nigay? Natuhog naman! Pero, natuhog lang ni siya. Namatay na! Oh, dili! Hindi ko malabot! Mga langit! Tabangin tao si Nigay! Ginoo ko! Tabang! Kung damgo lang ginit, nahitabo na mo! Pamata na taon may tanan! Kay dinili madang smile! Sobra na ni! Di na ko madawat kung tunay na utang may tapong ni Kay! Di yun! Tabang! Oh, Ligay? Ano sa mga? Ligay? Naku, siya. Tubag taon ako, day! Wala gigoy ka istorya kung mawaga, day! Ligay! Bangon, Nikay. Pagmata, luwasa ang imong inahan. Luwasa ang imong inahan. Ay, salamat ang mata ng kaka! Di mo matawag kong ipakuyawan, oy, Nikay! Kalit magapiyong niya gogang, ano mga? To, nagdamgo ko. Ha? Usa may mong damgo, Nikay? Sulti ko, kik! Kanarabay mong damgo! Di bigyan na normal! Matinura pa na! May nakita ako sa kundam ko. Saan mo nakita, ha? Babayang nakita na ako sa kundam ko. Nagsulob siya og puti kaayo. May gilaw siya sa tilan sa bangaw diya sa tilan sa busay. Unsa? Babay? Kasi mo yan, ha? Nakailata? Wa ta makaila. Pero gwapa kayo siya. O gayang tingog, buotan kaayo. Wala, no? Kinsa makatumbayan na? Og may gisulti siya na ako to. Uy, murang kag nalipay usa may ang gisulti ni mo. Gisugo ko niya nga. Naluwasan na akong inahan. Unsa? Iyang ipaluwas ni mo si Mama Melina ni mo? Mo na gisulti. Iyang ipaluwas ang akong inahan. Pero wa siya masulti kung si Mama Melina ba? Oh, klaro lang kay Mama good. Kisa may lain mong Mama, maoro mo na, si Mama Melina raman ni Dili mo. na ko tinuod nga inahan si Mama Melina, Toto. Unsa? Tuusog no. Pero, Ang buot nang ipaluwas na ako. Mao ang tinuod kong inahan. unsa? Ang tinuod mong inahan ang iyang gustong ipaluwas ni mo? Misulti na siya sa imong damgo, na? Wa siya masulti. Pero gibati ko ang tinuod na kong inahan ang gusto niyang ipaluwas na ako. O, kung mao na, ato na wason!
Asa yun? Pero, kisa man itong luwason, ha? Oh, Nikay. Nagisakitan na sa ka. Nikay. Sakit! Murag bigay mo kang kasakit sa tibuok na kong kalawasan. Usa, Nikay, ayaw ito pagkulbahin ay. Di may mong may dautang may tambo ni mo. Pero to, mauna kini ang... May bibalik sa busay. Dali, Nikay. Managot ang. Dali. Di may mong mamatay ko. Dali. Ano ka? Nakita na sa tikas dagat. Sa? Ay, siguro na na yung mga nakita ko. Kinala makita kataguan eh. Nay, paingo din is busay. Oh, lo, sino yung ipo? Ibatang ako! Hayos ipakitaan ako! Toto, sinikay ba ng kitaguan ni Mus kasagbutan? Ano, ibo? Salamat na nakabalik ka, Noy. Gibuhian mo? Wa mi boy masama ko. Patambali kong Nikay. Pero, di ba siya ganang mo gawa siya diya sa kasabutan, Noy? Sa, pero garong dili man. Nungkay, bati na kayo sa gnawang, Noy. Ug, madlog siya nga makuyawan ka. Unsa? Ganun na itabo mo na niya, ha? Taas ang istorya ng ibo. Basta mukhang yun lang ko nga ayaw lang pagtanaw na ako. Sultihin na lang ko kung ano si sunog na planos barangan. Iyang kuhaon ang kurunan ni Reyna Santan ug iyang patyon ng Reyna. Unsa? Mao ka na, Nikay. Busa, kinahanglan makaplano kita sa sunod natong buhaton kung unsaon sa pagluwas sa Reyna. Dili na ako makahimos pagluwas sa Reyna. Daghang paagi, Nikay. Magunahuna ta. Ug magkita na lang nako. Dili. Sulti kus na hitabo ni mo. Di ako, Noy. Pagsinggit na ya. May baw kong kadlukan na ang naong ni Nikay. Pero respeto lang gamay. Wa kumadlok niya. Tungod kay nakakita na kong sakit sama ng naitabo ni Nikay. Unsa, Noy? Tinuod ka ng ibo. Nakakita na kag tao nga sama ni nahitabo na ako. Hinumdumig mayo, Noy. Doon ako'y wa masulti ninyo bahin sa among Pangulong Malik, ang amahan ni Santan ug Rusa. Unsa ka na? Gikan sa usa ka panaw ang among Pangulong Malik. Ug sa pagbalik niya sa among tribo, may mga butoy-butoy na siya. Ug nag-anaw na siya og kadugta. Unsa? Kakuyog di ana, Noy. Kukun mao ka na. Posible nga may gipangayo kaniyang itom nga diwata sa patayng yuta. Itong nga diwata. Oh, di ba misulti man ka namo nga itong nga diwata ang may pakatuog ni Reyna Santan? Nainumdum ko ni Ana. Nagtuho kaming tanan nga dunay gipangayo sa Pangulong Malik sa itong nga diwata. Mao nga gihatagan siya og sakit niini. Gikuha ang iyang kaambungan. Mausap ka nang nahitabo na ako. Gihatagan ko og kagawasan sa itong nga diwata gikan sa pagkaputos sa yuta nga daghan og ulmigas. Kung mao na, ang imong kagwapa, tuwa na sa itong nga diwata. Mao ka na, Tuto. Nang ibo, unsa may nahitabo sa inyong Pangong Malik? Usa ka adlaw Riana. Mibiya siya sa among tribo aron pangita sa tambal sa iyang sakit. Tambal? Ha? Nakabati ka ni kay? Tunag yun ay tambal ka ng butoy-butoy sa mong dagway o sa mong lawas? O sa mong tambalan o ibo? Ang
perlas sa bukid. Unsa? Mura gidangat. Saan mo pagkuha nga ito ara mas barangan? Dili na maduulan ang barangan karon. Nga naa na niya ang perlas sa bukid. Ang itong nga perlas lang ang makatambal lian ang imong sakit, Nigay. Kun mao na, mausab kining gipangita sa inyong pang-o. Dili eh. Dili? Uy, klaro ako na yung gipanulti na ibo. Yakson ko kabalaka rin Nahinumdum na ko. Ang perlas sa bukid nga itong ang makatambal og kamhanan kayo. Pero mabuntong mo lang ang gahom ni ini pinagi sa perlas sa higanting lampirong. Unsa? Unsa? Diya kita sa kalibutan lampirong. Ug ang higanting lampirong ang labong gamhanan sa tanan. Ug naa kaniya ang gahom sa katarong. Nikay! Unya, unsa may nahitabo ni talahurong malik? Wa na siya makabalik uban sa duha niya kasulugoon. Unsa? Mao nga si Rosa ang nagduma sa tanang gibiyaan sa iyang amahan. Apan, wa kami makauyon og amo siyang gitalikdan. Maski pili pa namo sila na santan ang among bango. Apan nahimo siyang reyna ug nahikatog human ipagkataw ang duha kaniyang mga anak nga kaluha. Kinalan makuha na to ang puting perlas sa lampirong ni Kay. Asam ni nahimutang noy. Sa ilom sa dagat. Sa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!